Usa ka multikab nalimbuad samtang patungas sa Sitio Upper Fatima, Barangay Apas, ning Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Maayong pagkahaybol kining multicab human wa makontrol sa driver ang tungasong bahin sa Sitio Upper Fatima, Barangay Apas. Maay na lang kay wa masulod sa gibangagan nga dapit daplin sa daan ang sakinan. Wa maunsa ang driver nga si John Sitoy kinsa nakahiagom lang og gamayng pangos sa yantil. Ang iyang sakay nga usa ka lalaki wa usab maunsa. Apan nakaangkon og medyo grabing bukol sa ulo ang lain niyang pasahero nga 59 anyos nga si Freeland Cruz. Kinsa naigo sa mabutang nga anaa sa sulod sa multicab. Gihiling siya sa medic responders aron dadon sa ospital. Nga pag-abot dire, medyo slide naman. So wala na ko ka-control. So pag-abot diha, okay man ang brake niya, kaso nga lang, medyo yutaon siya. Motong ni atras siya dire, ni banda dire, pag banda dire, tumba siya. Narami sulod. Natuwar naman ko. Datugan ko sa bangganit. Nanawagan ang driver og mga mulupyo sa dapit nga pahawanan o palimpyuhan sa mga gagmayng anapog ug bato ang kalsada sa nagtrabahong proyekto aron kalikayan ang disgrasya. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.